Gikan sa bukid nga malinawon, nagsugod ang damgo nga akong gidala. Singot kusog, maui kapital. Aremblag istorya sa tinuod nga kinabuhi. Buntag sayo, mumata na dayon. Sa umamusulot, bisan wala pa'y kadlawon. Nagkupot sa darog, nagtanom sa uma. Naglaong nga muabot ang maayo nga ni karon. Init sa adlaw, akong kauban pirmi. Abog ug lapog, diligud malikayan diri. Bisan gikapoy, diligud muhunong. Kayang pamilya mao ikusog nga akong giatubang. Singot sa agtang, hinay-hinay nga mitulo. Apan ng pangandoy, diligud mahugno. Bisan kapoy ang lawas, matag adlaw. Padayon gihapon, kay pamilya ang hinungdan. Mureremblag, maoni ang tinuod. Kinabuhi sa tawang pugihan ug matinud anon. Mag-uuma sa adlaw, gward sa kagabiyon. Nalang sa pamilya, walay pag-atrasan. Aremblag, awit sa kabaryohan. Sa mga naning kamot, di sa lisod ang kahimtang. Bisan gamay ang kita, dako ang pangandoy. Gayang kalampusan, diligud malayon. Kung mosalop na ang adlaw sa kabukiran, uniforme na ang akong sulobon. Magbantay sa kagabiyon nga malinawon. Responsibilidad nga akong gidala karon. Usahay bugnaw, usahay ulan, pero ang duty kinahanglan tapuson. Kayang gward sama sa mag-uma, nag-alaga daron, adunay kaugmao. Dayon kung adunay libre nga oras, kamera akong kuptan para sa vlog nga usok. Ginagmay nga video sa tinuod nga kinabuhi, aron ipakita ang paningkamot sa matag lalaki. Dili artista, dili sikat nga tawo, pero adunay mensahe nga gusto ipaabot. Nga bisan pobre, basta kugihan makapot. Gihapon ang kaugmaon. Para ni sa mag-uuma nga nagdaro sa umahan, para ni sa gward nga walay pili nga oras, para ni sa vlogger nga nagdamgo usab nga mauswag ang kinabuhi sa ilang pamilya. Itaas ang kamot kung relate kanini, kung nakatilaw ka sa kalisod sa kinabuhi. Kay kita tanan adunay usa ka damgo, paning kamot maui dalan padulong dito. Tureremblag, padayon ang laban. Bisan lisod ang dalang nga atong agian. Mag-uuma, gardo vlogger nga kusgan. Mga bayani sa pamilya matagadlaw. Aremblag, gikan sa kalikuan inawasan. Pamplona akong gigikanan. Proud ko sa akong yutang natawhan, ug sa mga tawong pugihan ug matin